You keep me searching for a heart of gold. Okay, mayong adlaw atong tanan. Undang sa atong music kay mag demo bata sa atuang lutuon karong adlaw atong putahe, Ato ang snacks, pang snacks. Okay, kang gitawag og salbaro, nakatilaw na mo aning salbaro. Okay, nindot niya okay. Mao ni ang procedure sa akong paghimo og salbaro. Kay una, mabanggod ta og kaning balanghoy. Kanang lungagon ni siguro nato na lungagon. Parang di peligro kay kanang gitawag og balanghoy sa aning luon ay amo di makaon, makahilo kuno pero makaon pero iptan mao gyud na tinuod gyud na di gyud na yung gama-gama na to ali ta sa Kalapi malit kay lungagon nila di gikan sa barangay Soton ay kinsay kaila kay bawa kat taga Bohol kay bawa nagdapita Soton. Mo ni mga lungagon dia. Uban pang dapit ini sa Bohol pero ang luon. Ambot ngano ning luon di man malungag pi ta ni Mao ni para salbaro na to niya. Salbarohon. Nindot ni nga snacks, nindot kanon nya ato human ani ibuwad. Ato ning lockdown Gilapad na to ngana ang pamaagi paghimo og salbaro. Kaya ato nang ready na ni. Ato na ning ihumol sa ininit. Okay, mga kaigsunan ko, ininit. Tanay makita nyo karon sa una ito ning paghimo. Pag proseso sa ato ang salbarong balanghoy. Salbarong balanghoy kini, mga kaigsunan ko. Okay. Ipail na ito ni. Padung ta dito sa ato ang nindot o hayahay nga kusina. Nindot o hayahay nga kusina. Open air nga kusina. Kaya dito ready na. Okay. Ato na tanawa. Ihumol ni kaduha tong himo sa ni magbanggod pion og inipis ihumol sa ininit ininit nga tubig mo na okay butang na okay mag-init ang tubig butang nimo na og maluto na kuhaon na sa nato ni makita ninyo na kasawom-sawom na siya katulutan na siya atong kanon atong luwag itong ihumol aron maangay ang luto o ato ning kuhaon karon ang kaigsunan. Okay, tanawan ninyo unsa ang paghimo, tutukin ninyo aron makahimo mo og salbaro, nindot nga salbaro. Okay ang uban ani puti pero ang ato ay yelo kay lungagon man ni pero may puti lungagon pero ang ako ang pangitaon yelo mao ni yelo pang kwan pero puti pa ni di maklaro ang kwan niya pero ang dahon ray maklaro pero kani kay yelo klaro ang iyang balanghoy. Okay, Mano ni, gibuhat din na to sa init. Mano yung proseso dire. Dali ra. Magkauntag salbaro nga nindot. O lamian. O nilatikan nga salbarong balanghoy. Okay, makita nyo karon. Ito ni humano nga proseso karong adlaw. Okay. Yung adlaw aron makakita mo sa pagudpod bagyo ni o crispy salbaro. Kilipon ni si Charon. Salbaro. Okay, magaisunan. Hiklad. Okay. O gano'n na. Di pa tanto kay init. Sa kadlong init. Landong, mainit. Ini. Sa kadlong yun yung paugan na ito. Itong ka naman. Okay na. Pwede na. Okay. Pero init kayo. Tuskig pag yun na siya. Kailan magtuskig. Ambot yung say watawang wakilag tuskig sa bulanon. Kailan yun na tanan. Okay. Atong kuhaon lisod ko pagkuha kay ang usa kang kamot gi kupot sa kamera nya ang usa gikuha agi panit mao na siya ready na tuwari ta kuha sa usa kay nayahong gi panitan na nauga na yung tinuod kana ani mao ni ready na ni mao na ni okay ready na atong daktong sa kadako ato ning pikason aron ang kaha na to gamay raman. Pero dako kag kaha pwede na lang sa dahonan nimong ibutang sa mantika. Pikas na to pikas. Maluto yun sa mantika. Okay. Tanawan ninyo mga igsunan ko sa paghimo ang atong lamiang salbaro sa bowl. Okay na mantika, init na siya. Init na di pagayo no. Okay.
ilunod nya pagkuan inaton aron mudak kamukuan siya mamnipis nya mo pagudpod dili baga. Mainat na siya basta kay humok pa. Di na mainat na o maluto na. Okay, balihon. Okay, dili na siya. Paabot na brownish. Brownish na, luto na siya. Okay, ana. Luto na. Kuha na ito ng limdugay. Ito na butangan og latik. Okay. Yan na po ito ang pamagim sa paghimog latik. Walay lubi. Ditso na. Ditso na siya. Ditso na siya. Ang sukod sa paghimo og latik, usa ka kutsarang kamay o asukal, usa po ka kutsarang tubig, mao na. Balance siya ba? Parang sakto ra, di inyo madugay kag dali ra siya maghawt, sticky. Okay, mo ready na siya. Tataw na ato na ibutang sa ato ang salbaro. Ibulibod. Dahil lang magbulibod. Basta ka bulibod. Binulano ni kuan binisaya. Bulibod. Kuan. Okay. Mano na. Ito na haunon di madugay. Di madugay. Mga na po danig. Kuan. Salbarong pagudpod. Pagudpod. Okay. Mano na. Siya. Yan na ang salbaro. Ayun na ni ang paghimo og salbaro. Okay. Mano ni. Last na nato ni kuan. Pamaagi sa paghimog salbaro, ang latik na ibutang. Ingkib na kuang ni ron. Ang latik laputay. Kaya ba mong laputay? Galaghang pang panultihon ning bulanon og kuan. Murag lisod sabton sa mga dili bulanon. Pero laputay, ambot na nabasibo ng laputay. Okay, galaputay no. Wala, ditso na ta. Wala, pwede na kanon. Okay, nawa, kaon ako. Dala. Aps. Lami ay. Ay, kalami. Okay, pikas na po. Pagod po na siya. Crispy na. Padungog na ko ninyo ron tatawad. O, aron makikibaw mo. Wala. Di ba? Paka. Kita kan salamat sa inyong pagtanaw mga kaigsunan sa ako ang kuang karon. Gihimong salbaro o may naot ko nga inyong sundon aron makakaon po mo yung nani. Okay, salamat. Please subscribe.